Hello palangga! Welcome to Teacher Lynn's class. Karong adlaw, magpadayon kita sa atong leksyon sa mathematics. Mao kini ang leksyon nato karong adlaw. Solving multi-step routine and non-routine problems involving addition and subtraction including money. Sa dili pa ta magsugod, mag-review sa ta. I-solve ang mga musunod. Number 1. Pila man kaha ang 984 kung kuhaan og 500. 984 minus 500. A. 484. B. 485. C. 486. Or D. 487. Unahon nato og minus ang ones o tinagsa. 4 minus 0 equals 4. Ang 4, kuhaan og wala, ang tubag 4. Kay tungod ang letter A lamang ang naay 4 sa tinagsa or ones, letter A ang tubag, 484. Number 2. Pila man ang 379 kuhaan sa 20? 379 minus 20. A. 339. B. 338. C. 359. Or D. 349. 9 minus 0 equals 9. Tanawa ang letter A, C, o D. Naa sila'y 9 sa ones. So, dili na nato maapil og answer ang letter B. 7 minus 2 equals 5. Tanawa og unsa nga letra ang naay 59. Sakto! Letter C. I-bring down nato ang 3 kay wala man siya partner sa ubos. So, ang sakto nga tubag, 359. Letter C. Number 3. Pila man ang 435 kuhaan sa 239? 435 minus 239. A. 169. B. 196. C. 261. D. 269. Kay mas dako man ang 9 sa ubos kaysa sa 5, mag-borrow kita sa 3 nga naa sa tens. So, ang 3 mahimong 2, ang 5 dugangan og 10, mahimo siyang 15. So, 15 minus 9 equals 6. Adto na punta sa tens. Kay tungod ang 2 mas gamay sa 3, mag-borrow kita sa 4 nga hundreds. So, ang 4 mahimong 3, ang 2 mahimong 12. 12 minus 3 equals 9. So, pangitaa ang letter nga naay 96. Adto na punta sa hundreds. 3 minus 2 equals 1. So, 435 kuhaan og 239 ang tubag, 196. Kung letter B ang imong answer, sakto ka! Number 4. Kung ang 875 kapapel kuhaan sa 148, pila man kapapel ang nabilin? Kay dili man pwede i-minus ang 5 sa 8 kay mas dako ang 8 sa ubos, mag-borrow kita sa tens. So, ang 7 mahimong 6, ang 5 dugangan og 10 para mahimong 15. 15 minus 8 equals 7. Adto na punta sa tens. Ang 6 minus 4 or ang 6 kuhaan og 4 ang tubag
2. Adto na pud ta sa hundreds. 8 minus 1. Ang 8, kuhaan og 1, ang tubag, 7. Ang 875, kuhaan og 148, equals 727. 727 kapapil ang nabilin. Number 5. Pila man ang 384, kuhaan sa 216. 384 minus 216. Kay mas dako man ang 6 kaysa 4, magbaro kita sa tens. Ang 8 mahimong 7, ang 4 dugangan og 10 para mahimong 14. 14 minus 6 equals, ang 14 kuhaan og 6, ang tubag, 8. Adto ta sa tens. 7 minus 1 equals 6. Adto na pud ta sa hundreds. 3 minus 2 o ang tulo kuhaan og duha, ang tubag, 1. 168. So ang 384 kuhaan og 216, ang tubag, 168. Kay ikaw nakasolve sa mga problems sa atong review, good job! Mao kini ang atong leksyon karong adlaw. Solving multi-step, routine, and non-routine problems involving addition and subtraction including money. Una natong hisgutan ang solving multi-step routine problems including money. Mao kini ang mga steps sa pag-solve sa routine problems. Una, unsa ang pangutana sa problema? Ikaduha, unsa ang mga numerong gihatag? Ikatulo, unsa ang timailhan o clue nga pulong? Ikaupat, unsa ang numerong pahayag o number sentence? Ikalima, unsa man ang eksaktong tubag? Gamit ang routine nga pamaagi, atong isolve ang problema. Si Raymond adunay 50 pesos. Mipalit siya og halo-halo sa violas, nga nagkantidad og 40 pesos. Pila naman lang ang nabilin sa iyang kwarta? Una, unsa ang pangutana sa problema? Ang atong tubag, pila naman lang ang nabilin sa iyang kwarta? Ikaduha, unsa ang mga numerong gihatag? Ang tubag, 50 pesos ug 40 pesos. Ikatulo, unsa ang timailhan or clue nga pulong? Ang tubag, nabilin. Ikaupat, unsa ang numerong pahayag o number sentence? Ang tubag, 50 pesos minus 40 pesos equals blank. Number 5. Unsa ang insakto nga tubag? Para makita ang insakto nga tubag, atong isulat sa short form. 50 pesos minus 40 pesos equals, ang 50 pesos mao na ang kwarta ni Raymond, ang 40 pesos mao na ang iyang gipalit sa halo-halo. So, ang ato ang pangitaon ang nabilin nga kwarta ni Raymond. Kay puros man 0 ang naguna, ato kopyahon ang tulo ka 0. Apilon po nato og kopya ang decimal point. 5 minus 4 equals 1. Apilon po nato og sulat ang peso sign. So, 50 minus 40 equals 10. 10 pesos ang nabilin sa kwarta ni Raymond. Kay nadubag nimo og sakto ang problema, you're a star! Gamit ang routine nga pamaagi atong isolve ang problema. Si Kuya June nipalit og garsones para sa iyang asawa nga si Ate Vita. Gitagaan ni Kuya June ang tindera og 1,000 pesos. Pila man ang sukli ni Kuya June
kung ang usa ka karsones kay tag 976 pesos. Una, unsa ang pangutana sa problema? Ang tubag, pila ang nabilin nga sukli ni Kuya June? Ikaduha, unsa ang mga numerong gihatag? Ang mga numerong gihatag kay 1,000 pesos o 976 pesos. Ikatulo, unsa ang timailhan o clue nga pulong? Ang timailhan or clue kay pila ang sukli. Ikaapat, unsa ang numerong pahayag o number sentence? Ang number sentence kay 1,000 pesos minus 976 pesos equals blank. Panglima, unsa ang insakto nga tubag? Para mahibaw-an ang insakto nga tubag, atong isulat sa short form. 1,000 pesos minus 976. Ang 1,000 mao kini ang kwarta ni Kuya June. Ang 976 mao kini ang presyo sa karsones. Ang atong gipangita, ang nabilin nga kwarta ni Kuya June. Kay mas dako man ang mga number sa ubos, mag-borrow ta sa 1,000. Ang 1 mahimong 0. Ang 0 sa hundreds mahimong 9. Ang 0 sa tens mahimong 9. Ug ang 0 sa ones mahimong 10. Ang point o ang duha ka 0 sa centavos atong kopyahon. 10 minus 6 equals 4. 9 minus 7, ang 9 kuhaan og 7 equals 2. Adto na punta sa hundreds. 9 minus 9 equals 0. Og 0 man ang naa sa 1,000, dili na pud kinahanglan kini isulat. So 1,000 pesos minus 976 pesos equals 24 pesos. Mao kini ang kwartang nabilin ni Kuya June. Kay nasulbad nimo ang problema, tagaan ti ka og gold star. Kini ang sunod nato nga leksyon. Solving non-routine problems involving addition and subtraction, including money. Ang non-routine kay ang wala na andan nga paghusay or answer sa gumunhap o problem. Nagkinahanglan kini sa hustong pagtuki or analyze og pambansay or practice aron makuha ang hustong paagi sa paghusay. Pananglitan. Si Rona nagpalit sa 3 ka dosena nga itlog. Kung iyang gamiton ang 2 ka dosena nga itlog sa pagbuhat og cake, pila ka itlog ang nabilin? Para matubag nato, aniya ang mga itlog nga gipalit ni Rona. 3 ka dosena o tag-12 ang 1 ka dosena nga itlog ang gipalit ni Rona. Nakagamit siya og 2 ka dosena o 2 ka tag-12 nga itlog. Karon, sulbaron nato ang 3 ka dosena nga itlog kuhaan sa 2 ka dosena. 12 plus 12 plus 12 equals blank. Og minusan sa 12 plus 12 equals blank. Ang 3 ka 12 mauna ang gipalit ni Rona. Ang 2 ka 12 mauna ang gigamit niya pagbuhat og cake. Isulat nato sa short form. Una ang 3 ka 12. 2 plus 2 plus 2 equals 6. Ang 1 plus 1 plus 1 equals 3. So, 12 plus 12 plus 12 equals 36. Adto na punta sa pikas.
2 plus 2 equals 4. 1 plus 1 equals 2. So, 12 plus 12 equals 24. Pangitaon na nato kung pila na lang ka itlog ang nabilin. 6 minus 4 equals 2. 3 minus 2 equals 1. So, 36 minus 24 equals 12. Ang 36 ka itlog, kuhaan og 24 ka itlog, ang nabilin na lang kay 12. So, 12 ka itlog ang nabilin. I-ready na ang inyong lapis o papel para sa musunod na mga buluhaton. Si Susan mahalinan og uling balig 1,000 pesos kada semana. Pila man ang iyang kita kung sulod sa usa ka bulan ni pahulay siya og usa ka semana. Kung 4 ka semana ang isa ka bulan, mao kini ang kita ni Susan. Kay 0 man ang numero nga makita gikan sa hundreds, tens, ones ug centavos, ato kining kopyahon. 1 plus 1 plus 1 plus 1 equals 4. 4,000 pesos. Kay wala man nakabaligya si Susan og isa ka semana, atong i-minus sa 4,000. Kopyahon nato ang mga zero. So, ang ato ang isolve, ang 4 minus 1 equals 3. 3,000 pesos ang kita ni Susan. So, ang tubag sa atong problema, 3,000 pesos ang kita ni Susan. Andama ang imong lapis o papel para sa pag-solve sa musunod. Sa pagsulbad sa mga musunod, unahon nato ang addition ay ang subtraction. 45 plus 24 minus 29 equals blank. Unahon nato og solve ang 45 plus 24. Pagkahuman sa addition, atong i-minus. So, ang tubag sa 45 plus 24, i-minus sa 29. Isulat nato sa short form. 45 plus 24. 5 dugangan og 4 equals 9. Ang 4 dugangan og 2 equals 6. So, 45 plus 24 equals 69. Ang 69 ato ang i-minus sa 29. Isulat nato sa short form. 69 minus 29. 9 minus 9 equals 0. Ang 6 kuhaan og 2 equals 4. So, 69 minus 29 equals 40. 45 plus 24 minus 29 equals 40. You are awesome! Anian na punta sa 3-digit numbers. Unahon nato ang addition ay ang subtraction. 267 plus 134. Ang tubag sa 267 plus 134 ato ang i-minus sa 151. Para masabtan, isulat nato sa short form. 267 plus 134. Ang 7 plus 4 equals 11. Isulat ang isa ka 1 o ibutang sa ibabaw sa 6 ang tens nga 1. Atong isolve ang tens. 1
plus 6 equals 7. Plus 3 equals 10. Bring down 0. Carry 1. Atong isolve ang hundreds. 1 plus 2 equals 3. Plus 1 equals 4. So, 267 plus 134 equals 401. Adto na punta sa subtraction. 401 minus 151. 1 minus 1 equals 0. Adto na punta sa tens. Kay dili man pwede i-minus ang 0 sa 5. Magbaro ta sa 4. Ang 4 mahimong 3, ang 0 mahimong 10. 10 minus 5 equals 5. Adto na punta sa hundreds. Ang 4 nga nahimong 3, i-minus nato sa 1. So, 3 kuhaan og 1 equals 2. 401 minus 151 equals 250. So, ang 267 plus 134 minus 151 kay 250. Good job, palangga! Mission accomplished ka sa atong leksyon karong adlaw. Remember, mauni ang atong leksyon karong adlaw. Solving multi-step routine and non-routine problems involving addition and subtraction including money. Daghang salamat!